Subsob ang coordination meeting sa Talisay City School Division, Kabaranggayan, Kapulisan ug Traffic Operation isip kabahin sa pagpangandam sa pagbukas sa klase sa Martes sunod semana. Ang report ni Femery Dumabo. Usa sa labing daghang mga tinunan sa dakbayan sa Talisay ang Tabunok Central School. Apan bisan kung natapos ng Brigada Eskwela sa miaging Biyernes, pipila ka mga magtutudlo ug mga gidikanan ang nagpadayon karon diha sa paglimpyo ug pag-andam sa mga classrooms. Adunay namintal, adunay sabdag floor wax ug nanghuga sa mga lingkuranan. May mga magtutudlo usab nga nanangtang sa mga dekorasyon o mga learning materials nga gipang patapot sa mga bungbong sa mga classrooms. Aron sa pagtuman sa kamanduan nga himong minimalist ang kada classroom. Nagpadayon man ang paglimpyo sa mga classrooms apan gipaybaw ni Dr. Haraliza Ofredo, ang principal sa Tabunok Central School, nga andam na sila. Radyo masulti nga ready na gud ta sa school year 2023-2024. Apil na ang traffic, apil na ang tanang mga concert enrollment. And yes, we can cater gahapon sa mga late enrollees kay na may uban nga dugay pa mong pa-enroll kay magpaminaw pa. Ang atong mga ipang put up sa classroom minimalist. Dili kay nyagsud nimo wala na space ang mga bata kay naay landscape didto, naay mga corner dire, naay labay corner, naay corner tanan niya. Gamay na lang hinuon ang space para sa mga bata. Kuwang manug halos 40 ka mga classrooms alang sa 3,500 ka mga tinunan apan ila kini napangitaan og paagi. Gani, mudawat pa sila og mga late enrollees. Natay naka task force nga mo entertain para si teacher, maglasi na gud siya didto. So katong i-entertain nga mga late enrollees, tagaan na to og sheet of paper or something nga kuan nga for admission na siya mo igura mo daw si teacher nga okay na ni siya nga i-admit ani nga klase. Samtang alerto ang kapulisan ug ang ubang ahensya sa kagamhanan. Mupahimutang sila og mga police assistance desk nga buksan sa kaadlaw sa di pa ang pagsugod sa klase. We maximize the deployment of our personnel. Part of the coordination and also to determine also there's respective security measures sa ilang school. Nakapahigayon na usab og coordination meeting ang kadagkuan sa public school sa Dakbayan. Lakip na ang sa Talisay City Deputy Division, mga opisyal sa barangay, City of Talisay Traffic Operations Development Authority ug uban pa aron mahanay ang traffic plan sa pagbukas sa klase. Mga school principal, muhangyo ko nila nga mag-designate og mga drop-off sud mismo sa eskwelahan. Kay ang may tabo manggod ug anaa diha ang drop-off sa daplin sa daan, nabutang sa kadelikado ang mga bata. Pero temporary lang na. Sa pagkakaroon, dulaan sa 45,000 ka mga tinunan sa 44 ka mga public school sa Talisay City ang nakapa-enroll na. Target nila nga makapa-enroll o kapin sa 70,000 ka mga tinunan. Obani Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.